dili ba nang utanar man me. Suka mo na kang balata ka. Bali ni mo ron. Kita ka namugha kong kahoy, mangutana pagin mo gunagunsa ko. Dili ba nang utanar man me. Suka mo na kang balata ka. Bali ni mo ron. Nangutana naman gud may tarong gud no. Magtarong diha. Kaya nang gutay na ramig tarong dili magpinuso na puso po. Gani ni nangutana gani mino. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Dili ka maging unana ha? Panghawa ra gud mo? Nangutanar rame. Samukan kay mo ba? Simuk-samuk diri kita mo nang magbuha kong kahoy. Hawa to. Hawa dini. Hawa dali bantay ra ka. Hawa. Isagdahon na to si Manon. Kaya mag-snack ta dito sa tindahan. Suko-suko na hinuon. Pura mag nakainom may maoy rod. Ulan sinalang ay amot-amot ta ba? What? Bro, what are you talking about, man? Kiti kwarta. Kurta o. Nya, manggukod ba gito ganing bunal aron bawaon ta. Kanino? Di amot na lang taon na ako diri kwarta o 20 na ha? 20. Kamu ba sinaka? Ikaw? Tamang ko. Ayaw naman. Diyos na. Sus magpalupig ba ko muna man pupuy ako. Oh, jis po na. Ikaw. Ako may magpalupig ko ninyo. Oh, 5. Tama na na itong kwarta. Uy. A few minutes later. Tara, kinitas mo ka to kay rin si Manidudong. Dako mo biya katuglamon ba ita? Paano masabi? Dako mo lang ha. Kaon ato murag bao. Murag bao. Oh no. Asa ka itong mga tutong mga bata ato? Ayo. Ayo. Asa gyud ka itong mga bata ato mga Arsi daw. Arsi yung pan. sungdan ako. Murag, lami na ilang gidala ba? Wala bit nang padugay-dugay si Manoy pasuko-suko. Ay, marunong ni mga bata aday. Tuyo rin. Agda day, tama day. Agda man day ko ganiyaw niya napasapot-sapot ko. Mingon ako na sila. Na si Manoy bay. Mga kita tani ron. Mapangayuan na punta. Dako ra biya kay naglamon. Nasi mana betul ya? Oh! Ay, usa mo! What the fuck? Pero man muna ka kita guwak-guwak ka naabot ko. Saan yung ikaon? Ayaw naman.